Ang babaeng gipit blank. Ng pera. Ay, sa sugar daddy ko makapit. Memorize kini mo no. Inanag yun ka no. Dili oy, Dili. pobre mi pero di ko ginana. Kabalo ko! By the way, ako din si Merdo Dong, natas taguluhan para mag-interview sa mga tao. Nga nung kapang isdi ang mga girls. So, try na to, makakitag isdi girls. Ang anong kapang isdi ang mga babae? Siguro kanang mapangita sa kwarta ba? Ha? Kanang Hotdog. Oo. Ang ita sila og? kanang kwarta or kanang lalaki nga. Dako. Oo. Dako gugma. Oo. No. Ay mo ko papiliin ka Dax or Jot? Dax. Anong Dax man? Para Maigo di ay. dili. So Dax ang imo ha. Imong gugma. Nganong gapang SD ang mga babae? Sa SD. Sugar daddy ba? Ah, okay. Siguro, wala na sila in way bitaw nga makakitag kwarta. Oo. Gusto nila ganang AC na bitaw kayo. S Easy. AC. Sayon lang, madali, ganun. Basta AC. Easy. Easy di ay. Kasi mo ha, nganong gapang SD ang mga babae? Para sa para sa ilang pag-skwela o sa kanang kwarta lang nila nga gusto ba kasi gusto nila mapalit ilang gusto. So, Oo. muna mangisdi sila kay gusto nila mapalit ilang gusto kay kun di sila mangisdi so wala sila kwarta. Gusto ni kwarta. Good. Ikaw na no? Lo dili ako mangisdi. Kadili. Anong gapang SD ang mga babae? Para makakwarta ang uban. So sa lugar ng pang SD ron sir sa Pincam? Uban. Ang uban. Ikaw? Dili. Dili. Ngano man? Kay, naman ko yung money, Kay money. kaya. Nakikaya. So, gasuportahan ko sa mama. Suportahan kasi mama. Anong gapang SD ang mga babae? Gapang sugar daddy Depende sa financial problem or or habit nila. habit nila. Ikaw ba nakapang na baka napang SD na baka sa kadula pa? Uy, si Bak, Or wala. ikaw ang GSD? Wala. Wala, never once, twice. Wala. Honest. Promise. Wala. Nakoy pangutana sa imo ha. Nganong gapang SD ang mga babae? Okay, wala kwarta or suba. Ha? Magulay kwarta. Hotdog. Oh. Dili, nga naman. Walay kwarta. Ikaw ba gapang SD ba ka dili? Dili oy, pobre man mi pero di mi gaysti. Di ko gaysti. Di ka GSD? Yap. Pobre mi. Pero di ko Pobre ka? gaysti. Klaro man sa naong. Ay naisulti. Ano ko pangutana si mo ha? Nganong gapang SD ang mga babae? Kaya wala sila kwarta. Wala sila kwarta. Ikaw nakatry na ba ka sa kadula pa? Wala. Saan mo try? Dili. Ano man? Bad. Bad si mong agtang. Anong gapang SD kaya sila? Gusto ko rin sila kwarta. Kwarta. Sa pa jud. Lami, dili sila ganahan. Ambot nila. Ambot nila. Basta ambot gid nila. Ambot lang nila. No. Ako'y pumunta na sa imo ha. Nganong gapang SD ang mga babae? Ha? Gapang SD, gapang sugar daddy in short. Kanang depende raman na sila ha kung ano. Kung ano what, Dili gid sila kontento sa isa ka lalaki. si sa kalalaki. Nga kanang mura siya Pangwarta. Oo. Ha? Nga pangwartahan. Kapangwartahan. Ikaw ba ikaw ba ano baka mangwartahay baka dili? Go dili sa. Dili. So ano ta ka ng faithful? Yeah. Faithful. Dati ka biyab? Wala. Wala. Gaba. Ano ni mo nasa pila kaya ang income sa mga SD girls per night? Estimate lang. 10, I think, 10 inches? 1,000. 10,000. So, palakan si Kuya Willie. Amaw ba? Palakan kay 5,000 naman kay Kuya Will. Basta 1,500 sila siguro. Kung gina 10,000, Amo ta dili ko sure, pero siguro mga nana. mga inana. Kay ilahab yung kaugalingon, virginity yos. Virginity. Nakatry na ba ka sa kadula pa? Wala po eh. Wala pa? Gusto na may try? Dili. Ano man? Dili siya maayo dapat ka Siya maayo. magi kag process kasal mo Process. na bago ganon. Kasal mo na bago landi. Bago sulod. Sa relasyon. No. Hindi, relasyon muna kasi bago kayo kasi kakilalanin niyo pa sarili niyo eh. Ah. Yung isa't isa. Oh. Kaya relasyon muna bago kasal, pagkatapos bago na yun. Oh. Yun na yun. Oh. Yun na yun. Yun na yun. Pabalik na. Pila kaya ang income sa mga SD girls per night? Ambot. 3,000. Estimate lang. 3,000. 3,000? Kay sa garan man gud mo mga kita bito kay maingon magud sila nga. Uy kanang Oy, yun 3 mil lang kanang 3 mil. sa toy. Sweeto lagi ka. Lagi kay dagan may kaila diri ang nga na bitong mga inistoryan so So, isa pod kanila.
Dili sad. Dili sad. Basta daghan lang kanailan. Dagan lang. Scale 1 to 10 unsa ka ka-attractive sa mga sugar daddy? 1 lang siguro. 1. Nganong 1 man. So wala ka ka-attract sa imo sa mga tigulang na mga sugar daddy. I think, yeah. Nga naman. Ay, kay di ka kabalo mo dala. Siguro. Di ka kabalo mo Di dala. ko tabag yun. Di ko tabag ana. Dili ko. Or gamay ang imuha. Luod, nagkakaya siya yun. Kasi luod na uy. Pero meron na may luod daw. Sa pila kayang income sa mga SD girls per night? Estimate nimo. 1.5. 1.5. 2.5. 2.5. Sa lalaki, magani kay 150. Mas barato ang laki. Oh. So sa lugar ng inyuhang anong mas mahal-mahal? Mas lami, char lang. Mas lami. So pwede na ako natilawan nun niya. Tanong nimo, estimate lang nimo nasa pila kayang income sa mga SD girls per night? 1.5. 1.5. 2.5. 3.6. 3.6. Mga nana. Nakatry na giday ka no? Wala. Wala pa. Gusto na may try. No. Ano naman? Luod. Luod. Pero meron naman daw luod. Dili. Ito lugay balikan ng dignidad. Pwede. Yeah. Para sa pera. Jaray. No. Solusyon na ba sa kapabriyon ang pang SD dili? Tanong nimo. Dili pod. Unsa may solusyon? Maning kamot. Maning kamot og maning tiil. Oo. Sa pa jud. Amora to. Scale 1 to 10 unsa ka ka-attractive sa mga sugar daddy? Simbo ko. Oh. Scale 1 to 10. What if di makakita ka sugar daddy nimo, oh, di ba? Scale 1 to 10. 3. 3 ka ng 3 man. Wala lang. Ay Ay, kanang dili ko. Wala mo patol sa imo. Oo. Yung totoo. Wala. Anong 3 man? Anong 3 man? Wala yung kapatol yan na. Wala ka patol. So Oo. kailangan patulon. Oo, ano jud na. Okay, Leon ka SD or Oyab? Uyab. Oyab. Dari ka Oyab. Wala po. Wala kay Oyab? Wala. Seryoso? Wala lagi. Oyab gid yung pilion. Oh. Kay wala kay Oyab. Wala sad. Wala gid kay Oyab. Wala lagi. Gaba. Ibalik-balik lang ako para masakitan ka. Tanaw nimo nasa pila kayang income sa mga SD girls per night? Mga, 1.5. 1.5. Nakatry na ka no? Wala pa. Gusto na may try? No. Ano man? Wala lang. Pati pa ko. Dili ka. Susi ha. Solusyon na ba sa kapabriyo ng pang SD dili? Ano nimo? Dili. O sa may solusyon? Kaya ang solusyon dapat mangitatag tarong bitaw na trabaho kay dili man na siya. Dili ba mabaylo ang kwarta sa ato ang kuan na sa atong kaugalingon o sa atong virginity. O, Virginity? No, kano? Murag dili naman sa ka virgin. Hala! Oh, scale 1 to 10 unsa ka ka-attractive sa mga sugar daddy? I don't know. 8. 8. Nganong 8 man? Kay lamion man ko. Lamion ka. Silaw na to niya, ko lami bagay. Susi kay ka ba? I'll buy you. No. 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 Yes. No. No. Solusyon na ba sa kapabriyo ng pang SD o dili pa? Dili. Ang sabay solusyon? Magtrabaho, mangitaw ka. Trabaho? Trabaho. Trabaho. Dili tarbaho. Trabaho mang SD. Dili. Unsa nga trabaho? Like, magtinda ka. Magtinda og unod. Dili. Unod sa isda. Unod sa karne. Unsa itay tinda nimo? Like, magmukan ka, cosmetic. Scale 1 to 10 unsa ka ka-attractive sa mga sugar daddy ikaw? Mga 5. 5. Anong 5 man? Ay di ka kabalo mo dala. Oo. Sa relasyon. Depende. Depende. Oo. So kabalo ka mo dala. Depende gyapon. Try na to. Sa relasyon, sa relasyon. Oh, sa relasyon. Pavilion ka SD or Oyab? Oyab. Anong Oyab man? Kay Tadi kay Oyab. Wala. Gaba. Scale 1 to 10 unsa ka ka-attractive sa mga sugar daddy? 8. Anong 8 man? Kay gamay ang imo. Or di ka kabalo mo dala. Wala po ka testing. Istingan na to. Mudala sa relasyon ba? Ay, oh, 10. 10. 10 inches? Kaya ni mo? Kaya Jod. Oy. Kayang-kaya. Kung papilion ka, SD or Oyab? Uyab. Anong Oyab man? Tari ka Oyab? Wala. Wala. Gaba. Bebe. Oyab man. Kay love na ko siya. Dili ko na sugar daddy kay kana makipagtalik lang mo without love. Talik! Yeah, sugar daddy di ba makipagtalik mo without love. So, Without di love. ko ganahan. Pero na Gusto may ko kwarta. with love. Di mas better magitong love kaysa sa money. Pero kung papilion ka, gugma or kwarta? Ay gugma. So, Balag saging. dili man sad. Kung love ka niya, dili ka niya hayaan nga magkaon og inana nga mga butang. Love Bakit ka iyang niya. saging? Ay, So dili gid nimo kaunon niya saging. dili man ano makaon ang siya saging. Saon lang, mahawiran. Kita siguro. Kung papilion ka, SD or Oyab? Mas bili ako sa uyab, boy. Nari ka Oyab? Wala. Wala ka Oyab? Gaba. Wala. Kung papilion ka, SD or Oyab? Iyab. Anong Oyab man? Kay para kuan kaning murag pang forever na dayon. Pang forever. Ang pangutana na ba kay Oyab? Wala. Wala. Gaba. Kung papilion ka, SD or Oyab? Uyab na lang. Anong Oyab man?
Kay Kwan, loyal at sabaw. Loyal. Nari ka uyab. Yap. Na, nagbulag ra Japon mo. O, kung papiliyon ka, SD or uyab? Uyab. Anong uyab man? Manaw siya. Love ni mo siya. Ang pangutana na ba kay uyab? Na. Na magbulag ra Japon mo. Wala last. forever. Ay, wala forever. Gani ka, bulusad ka. Masulti ni mo sa mga SD na gusto mo tilaw sa imo ha? Okay, wala man ko experience sana. Wala ka experience. Maka-experience sa niya. Soon pa. Soon. Gusto ko mo try. Manyak. Kasi masulti ni mo sa mga SD na gusto mo tilaw sa imo ha? And bayad na lang mo. Bayadaan. So payment first. Payment there. No. O last. Ang Sure na to ah. ang babaeng gipit blank. Kailangan na mag-SD. Alam mo ng SD. Ang babaeng gipit blank. Sa patalim kumapit, kakapit, sana. Basta mo na to. Sito gigay ka.